mga kaigsunan, mga higala, ani na sab kita karon sa paghatag mga mensahe. At sa dili pa ako upadayon, mo greet usa ko sa ato ang mga kaigsunan at mga kahigalaan. Happy Sabat sa inyong tanan, mga kasilinganan, kumusta ka mo dinha, mga amigo. Nihatag kita karon sa panahon sa krisis. Ug mo to pag-ingon ang mensahe dinhi karon, akong pagadalhon. Usa kini ka mensahe nga dili ingon nga bag-o lang, kung dili bisan pa panahon pa kini ni Kristo. Niya kita karon sa katapusan nga kapanahunan. Niya kita ron dinhi mga kaigsuonan sa atong pagpalambo, sa atong relasyon ngadto sa Ginoo. Mao man kana nga sa diha nga si Kristo doon na siya'y ika-istorya o doon na siya gihimo nga pag saysay o sugilanon ngadto sa mga tinunan. Atong hibaluan o atong hibaluan karon sa Lucas 10:30 ngadto sa 35 mo kini ang istorya sa maayo nga Samarianhon, the Good Samaritan. Mausap kini ato ikasulti sa itong kagalingon mga kaigsuonan. Kinsa man ang akong silingan. Sulsama rosab ni ini. Ako kini basahon, giingon dinhi sa Lucas 10:30. Mo kini giingon ni Ginoong Hesus. Og sa mitubag si Hesus miingon, may usa ka tawo nagalugsong gikan sa Jerusalem padulong sa Jerico, og nahulog siya sa mga kamot sa mga tulisan, nga mihubo kaniya o mibunal kaniya, og nang lakaw nga gibiyaan siya nga himalatyon. Og nahiatol nga niatong dalana, nagalugso ang usa ka saserdote. Og sa iyang nakita kini, miagi siya sa pikas nga daplin. O sumaw nga pagkaagi, usa-usab ka Levita. Sa miabot siya sa dapit, kung nakakita kaniya, miagi sa pikas nga daplin. Apan, may usa ka Samariahanon, nga sa iyang pagpanaw, miabot dito kaniya, o sa nakakita kaniya, gitugkan o kaluoy. O miduol kaniya, o mibugko sa iyang mga samahan, nga nagapatulog kanila sa lana ug vino, o gibutang siya sa iyang kaugalingong hayop, o gidala siya sa usa ka abutanan, o gialimahan siya. O sa adlaw nga misunod, sa pagikan niya mikuha siya og 2 ka denaryo, o gihatag niya sa tagbalay. O nag-ingon kaniya, alimahay siya, o kutob sa imo ikadugang paggasto, ako sa akong pagbalik magabayad kanimo. Dinhi mga kaigsuonan, ato kayong natataw dinhi, ang usa ka tawo sigon sa istorya sa sugilanon na Ginoong Hesus nga kini posible kining mahitabo, ngani nagapanghitabo na kini karon. Kinsa man ang akong silingan. Ato nakita nga usa ka saserdote misimang siya lain nga dalan. Kining saserdote, pinulungan kini sa Biblia, wala na ito ni gamita karon sa itong ordinaryo nga pagpakisulti. Sa ato kahulugan ni saserdote, sa mga relihiyosong katiguman, ministro kini siya. Sa mga protestante, mo kini ang mga pastor. Sa relihiyon sa Katoliko mo kini ang pari. Kining Levita usab, mga katawhan kini
nga nailinya sa pagka saserdote. Ingon ta mga officials usab kini sa mga simbahan, sa mga iglesia, sa mga protestant nga mga relihiyon. Apan unsay ginabuhat, misimang usab sa lain nga gianan. Apan dunay usa ka Samarihanon nga siyang pag-agi, naluoy siya. Nakita niya ang usa ka tawo nga nagkadugo. Gibunog siya sa tulisan, gikuhaan sa tanan. Ngani ang Samarihanon ginaisip kina sa unang panahon sa mga Hudyo, giisip sila nga mga hintil. Giisip sila kanang grupo sa mga tao nga walay kaluwasan. Ang pag-isip sa mga Hudyo, sila ra gyud may maluwas. Apan sigon sa istorya, tungod kay ang kaluwasan, ang mensahe gidala naman ni San Pablo, gidala kini ang mga puluno gining Sus gihatagag kaluwasan, gihatag og salvation ang mga hintil. Usa ka Samarihanon nga naluoy, usa ka Samarihanon nga tinamay, apan nangiyak kasing haduol kayo sa Ginoo tungod kay dungo say kaluoy. Sama sa atong kapanahonan karon, kinsa maday ang atong silingan. Ikaw igsuon, ikaw higala, kinsa may imong silingan. Ikaw nagpakabana ka ba karon sa kapanahonan niya sa krisis at pandemya? Kung dunay imong mahimo sama sa usa ka tawo nga gikulata, pahatag sa imong silingan nga kabus. Kung na imong pagkaon manghatag ikaw, dili man but pasabton nga ikaw kinahanglan gid ikaw nga adunahan. Kung dunay usa ka tawo imong silingan nga nagakinahanglan sa imong serbisyo, nakinahanglan sa imong tabang, bisan sa paghatag dalag og tambag kuna siya sa mga problema, igsuon, higala, tabangi siya. Kay dako kayo ang imong indulhensya ini ngadto sa Dios. Mo kinibot sa buti ni kinsa ang akong silingan. Ang silingan di ay mao katong tawo na makatabang kanimong ikaw sa silingan usab ka susa ka tawo, bisag halayo pa sa ikaw nakatabang usab ka kaniya. Karon sa panahon sa ato karon nga pandemic, ang gikinahanglan karon nato tinabangay. Bisan na lamang sa tawo nga dunay kagul-anan, dunay imong higala, makita nimo sa social media, dili nimo bugal-bugalan kung ang tao nakinahanglan og tabang. Imo siyang sultihan, imo siyang i-uplift ang iyang moral aron dili siya ma-discourage pag-ayo. Kita nga nasayod sa kamatuoran, kita nga nasayod sa unsay maayo atong tabangan, kay daghan kayo karon sa tibok kalibutan nga wala masayod gayud sa pulong sa Dios. Wala gid sila masayod kung kinsa ilang duulan. Daghan kay kung nabasa sa Facebook, daghan kay kung nabasa nga sila wala gid sila masayod unsa ang kamatuoran. Apan mga igsuon, doon ako'y ikasulti kaninyo. Doon na ba'y kalabutan sa atong kaluwasan kini nga maong istorya. Usa kini siya kasambingay. Usa kini siya kasugilanon nga magdala og pagtulunan. Ang katong tawo nga gibunog og maayo sa kaaway, gibunog og maayo sa tulisan. Sama kana igsuon sa ikaw ug ako. Gibunog kita pag-ayo ni Satanas. Gikulata kita hangtod kita malusno sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Hangtod kita mawad-an og kadasig. Mo kanay tuyo ni Satanas kung ikaw nagapadayon sa pagpangalagad sa Ginoo, si Satanas usab daghan kaayo nga mga pamaagi nga ikaw birahon kaniya padulong diri sa ubos. Dili mosugod si Satanas nga ikaw magapadayon.
Apan salamat igsuon. Kunay atong mga silingan, ni atong mga igsuon nga kibalo mo agak mutambag sa ato. Kung kita makasala, dili na tula inon pagsabot ang tao nga mitambag ka nato. Kaya ang tao nga mitambag ka nato, sama ka na siya sa usa ka Samarihanon. Nga gitabangan kita sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Nga kita nalusno kita. Nasimang kita sa laing nga dalan. Apan ang usa ka Samarihanon mitabang sa usa ka tawo nga tulisan. Sa usa ka tawo nga gitulisan. Mitabang sa usa ka tawo nga nabun-o. Giagak siya. Dili na to ikasakit. Kung dunay atong igsuon magatambag ka nato sa pagbalik nato sa Dios. Sa pagbalik ato sa sabakan ni Ginoong Hesus. Dili na to ikasakit higala. Kung kita gipaamgo kita sa atuang sala. Dili na to ikasakit atong sala nga tinaguan hibaluan. Inay kita masakit ato hinong pasalamatan. Salamatan nato ang tao nga magkapabalik kanato diha sa sabakan ni Ginoong Hesus. Nganuman tungod kay ang atong mga labod, ang atong mga sala mao kana siya. Ang atong mga gapos sa sala gibadbaran kita. Ang usa ka Samarihanong usa kini ka tawo nga pinadala sa Ginoo, pinadala aron nga masulbad, aron maluwas sa gikan sa makamutsong tulisan sa kamatayon sa usa ka tawo nga gibunog. Kita karon ang tinuod nga Kristohanon mga igsuon. Kada adlaw kita gibunog kita sa Satanas. Kada adlaw himo kita mga problema ilabi na niini karon nga crisis. Ilabi na niini karon nga katalagman. Dili lang kay kita dinhi ang nagsuffer kundi ang tibuok kalibutan. Pangutana niini mga igsuon. Kung asa na gyud kaha kita karon dapita sa katapusang mga adlaw. Daghan kayo ang mga nagawali karon. Bisan unsa nga mga social media. Ang Facebook mo pinaka-common. Nagpasabot ka na mga igsuon. Nga niya kita sa katapusang mga adlaw. Ang tanan nga nagasulti, ang tanan nga relihiyon nga nagasulti, nag-aghat sa tao sa pagpabalik, sa pag-ampo, sa pangalaga dinha sa Ginoo. Puro ka na insakto. Nganuman, parehas ra kana ang mga tao nga nagasulti sa Samarihanon, nga nagatambal, nagaluwas o sa katao nga gibunog ug maayon sa Satanas. Dilibot pasabot ang kaniadtong kinabuhi karon, malipayon na kita. Ang pangutana, luyo nini kinabuhi asa makakita padulong. Ug unsa pakaha kadugay mobalik si Ginoong Hesus. Ato timan-an kining mga kapanahon karon anian kita sa mga pultahan. Asa dapit nag-ingon ang balaang kasulatan nga kun ang tibuok kalibutan maminsahian na sa pulong sa Dios, moabot na unya ang katapusan. Hibaloy higala nga kini karong pandemic, global crisis kini. Tibuok kalibutan niini na ukay. Bisan pagani ang mga mamanwa, ang mga tribong nas kabukiran, nasayod sila tungod sa mga information dissemination sa ato mga otoridad sa gobyerno nga mag-amping kita tungod kay dunay kita og pandemic. Ang tibuok kalibutan karon na ukay sa mao nga katalagman. Ug pinaagi sab niini pagkaukay sa tibuok kalibutan sa mao nga katalagman miabot karon
miabot usab mga kaigsuonon ang mga mensahe. Mga mensahe sa nagkalain-lain nga mga relihiyon. Mga mensahe sa nagkalain-lain nga mga denominasyon. Mga mensahe sa nagkalain-lain nga mga tao alang sa tibuok kalibutan. Unya, matod sa balaang kasulatan, nga kung ang maayong balita muabot na sa tibuok kalibutan, mukaylap na sa tibuok kalibutan, nga ang tao dili na makapamalibad unya sa panahon sa pagbalik sa Ginoo. Nga moingon ang tao, Ginoo wala makumasayon. Mga kaigsuunan, anhin nato mahibaluan karon nga nian na gyud kita sa ngilit sa katapusan. Nian na kita sa ngilit sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Tungod kinasayon ako nga kini karong pandemic karon miuban usab dinhi sa social media ang mga mensahe sa nagakalain-lain nga mga pagtulunan, naglain-lain nga mga relihiyon. Umuabot kini sa tibuok kalibutan, mukaylap kini. Ug unsa unyay mosunod, mauna unya kini ang katapusan. Sayang kayo igsuon kung ikaw nasayad ikaw sa kamatuoran. Sayang kayo kung si Ginoong Hesus na mensahe ana sa imong kasing-kasing apan ikaw nagdumilo gyapon ikaw. Sayang kayo igsuon, sayang kayo higala kung ikaw nagpabilin gyapon ka sa imong mga bisyo. Biyae ang bisyo. Biyae ang mga butang nga dili maayo. Dili na kita maglangay-langay kay niya na kita karon sa kapanahunan. Niya na kita karon sa katapusang mga adlaw. Dili kita magsalig igsuon nga dugay pa mobalik ang Ginoo. Usa lamang kabutang, usa lamang katimaan ang atong angay gitangon sa atong hunahon kasing-kasing. Nga kun ang maayong balita mahiwali na sa tibuok kalibutan, moabot na unya ang katapusan. Oo, dili lamang kikitang Pilipino ang nagasulti niini. Nagakalain-lain nga mga mensahidor, nagakalain-lain nga mga magwawali, sa nagakalain-lain nga mga pinulungan. Ato ka lang makita sa social media. Ato ka nang makita sa kalinlain nga mga social media, sa Facebook, sa unsa pa na din ha, mga kaigsuunan. Sila usab nagkapahinumdum sa tao sa pagbalik sa sabakan sa Dios. Mao ni karon ang panahon na ginatawag og the Great Awakening. Mao kini pagpukaw sa katawhan sa Dios. Pagpukaw sa mga katawhan nga wala pa magkakaplag sa kamatuoran. Nganuman, halos ang tanan nagalihok. Halos ang tanan nagasangpit sa Ginoo. Makita nato sa Facebook, sa Brazil, unsay ginabuhat nila. Dinha sa kalsada nagaampo sila sa Ginoo. Nagapangamuyo sila nga Ginoo. Ipahunong na unta kini nga mao nga katalagman. Mga higala, dili na kita maglangay-langay. Panahon na nga ato biyaan ato mga bisyo. Ato mga kasalanan panahon na. Mubalik kita sa Ginoo. Muduol kita sa tiilan ni Ginoong Hesus kamoy magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ang Diyos nga buhi, ang Diyos nga ginalagaran ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, mao kini ang tinuod nga Diyos. Dili katong mga Diyos nga dili makadungog, dili makabarog, dili makalakaw.
Ang tinuon nga Dios, mga igsuon, mga higala, mo'y atong alagaron. Mo kina ginatawag sa balang kasulatan nga karong panahona, mo kini ang dakong pagmata, the great awakening. Kung ikaw wala pa kakasulay pagbasa sa Biblia, sa balaang kasulatan, panahon na nga karon ikaw magsusi. Kay basin mo abot niya ang panahon nga wala na ang kaluwasan. Sirado na ang kaluwasan. Doon na ako'y basahon din mga igsoon sa in-English nga pagkasulti. Naakini sa libro sa The Triumph of God's Love, ang kadaugan sa gugma sa Diyos. Bisan pa sa atong mga kalapasan, gihigugma gihapon kita sa Diyos. Nganuman, ipadala niya ang bugtong anak na si Ginoong Kristo aron sa pagluwas kanato ikat sa atong mga kasalanan. Niya ako'y basahon din nga nagpasabot kini nga niana kita sa nilit sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Niya din sa chapter 20 sa The Triumph of God's Love. Gingon din a global religious awakening. A great religious awakening under the proclamation of Christ's soon coming is foretold in the prophecy of the first angel's message of Revelation 14. Again, a great religious awakening under the proclamation of Christ's soon coming is foretold in the prophecy of the first angel's message of Revelation 14. An angel is seen flying in the midst of heaven, having the everlasting gospel to preach unto them that dwell on the earth, unto every nation and kindred and tongue and people. With a loud voice, he proclaims the message, fear God and give glory to him, for the hour of his judgment is come. Worship him that made heaven and earth and the sea and the fountains of waters. Nakita na to mga iso. Kinsa de ang angay nga simbahon? Ang nagabuhat sa langit o sa yuta. Bisan pa siya nga nagbuhat, naghatag nimo kinabuhi, siya mo'y angay nga simbahon. Siya nagabuhat sa langit sa yuta o sa kadagatan o sa mga tuburan, sa mga katubigan. Mao kanay atong pagasimbahon. Dili nato simbahon ang kanang mga hinimo o rosab sa tao. Nganuman, masuko ang Dios niya. Padayon, the fact that an angel is said to be herald of this warning is significant. By the purity, the glory, and the power of the heavenly messenger, divine wisdom has been placed to represent the exalted character of the work to be accomplished by the message and the power and glory that were to attain it. And the angels flight in the midst of heaven, the loud voice which the warning is uttered, and its promulgation to all that dwell on the earth, to every nation and kindred and tongue and people, give evidence of the rapidity and worldwide extent of the movement. Kita na ito karon. Ang katubanan sa tagna, ang mensahe sa manulunda, dili ni buto sa buto iso ng mga manulunda kita ito maglupa din na, dili ni. Kini mga mensahe karon, matud pa sa gitag na sa unang panahon, nga mensahe maabot sa mga bubungan sa balay. Unsa na, radio, television, social media. Kini social media karon gipaigog gyapon kini sa Ginoo. Nganuman, ang tao nga bisan asa makadala og cellphone, makabasa sa mensahe sa Dios. Kaso lang gitigaw sa kini sa tanas. Gamit ito sa bisita sa social media
sa pagmensahe sab sa iya paglingna sa mga katawan. So, may pag-ingnon atong gamiton ang atong hunahuna, atong gamiton sa pagbasa, atong pangitaon ang mga mensahe nga maghatod kanato ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Niya na tanan dili na kita kabaliban mingon nga wala man mi Ginoo makadungog sa may balita na para dili mabasol ang tao magsusi ka. Kung wala pa sa imo sa Ginoong Hesus paningkamuti nga makaplagan nimo ang kamatuoran kay naa diha ang kaluwasan. Padayon, the message itself sheds light as to the time when this movement is to take place. It is declared to be a part of the everlasting gospel and it announces the opening of the judgment. Sa ato pa sa dili madugay, pagabrihan na unya ang libro sa pagpanghukom. Di man nato makiksunan ang atong mga binuhatan karong gina-record na. Bisan pa sa una gina-record. Apan samtang karon ana pa si Ginoong Hesus siging hirian sa mga langit. Kung kita mo kumpisal kita ngadto kaniya, kung kita mga ipasaylo ngadto kaniya, andam pa siya sa pagpasaylo kanato. Apan sa panahon siya pagbalik na unya, pag-anay sa kalibutan, dili siya manluluwas kundi maghuhukom na siya. Bisag unsaon nato pagipasaylo, wala na anya kita pasaylo sa atong sala. Busa karon, panahon karon sa pagpangayog pasaylo sa Ginoong Hesus o pag-complete about face sa mga sala o mo forward march kita ngadto sa kamatuoran. Dayon, the message of salvation has been preached in all ages, but this message is a part of the gospel which could be proclaimed only in the last days. So nakita karon naukay ang tibok kalibutan. Halos tanan ng mga denomination. Bisan pag mga tigulan ka naghatag ng advice doon. Balik na sa Ginoo. Hinusuli ang inyong mga kasalanan. Na last days, sunya na kita sa katapusan mga adlaw. Unya, asa na sa katapusan mga adlaw. Giingon mo sa balang kasulatan. Na kung kining tibok kalibutan makadawatan sa mensahe sa maayong balita, moabot na ang katapusan. Karon sa tibok kalibutan mga igsusultihan ta mo. Halos na ang tanang tao sa tibok kalibutan na mensahian na niini tungod sa atong crisis karon. Naghinusol na ang mga tao ngayog tabang sa Ginoo, nakaila na sila sa Ginoo. Nya asa pa man ta karon dapit. Niya na kita singilit sa katapusan. Ngilit na kita sa pagbalik ng Ginoong Hesus. For only then would it be true that the hour of judgment had come. The prophecies present a succession of events leading down to the opening of the judgment. You see? Doon pa'y sunod ini nga mga katalagman unya. Kung ang tao dili kay magmakuli kay siya sa pagbalik sa Ginoo, doon pa'y sunod ini nga mga katalagman hantod maipit. Kung ang tao dili gihapon magpakabana, pagbalik sa Ginoo, wala na'y kaluwasan alang kanya kung dili makapangayag pa siya. Muna, magigsauna, unsay kalabutan sa istorya sa sugilanon sa Good Samaritan. Ang Good Samaritan, mao kini siya igsuon ang mga magwawali. Mao kini higala ang nagdalag maayong balita. Nagdala kini sila og mensahe ngadto sa tibok kalibutan. Kay ang langit alang lamang sa mga tinuod. Heaven is for real. Kung ikaw tinuod gika nga trigo, wala sa imo ang pagkabunglayon, sigurado gikam harvest ikaw sa Ginoo. Naningkamot karon ang nakalinlain ng mga relihiyon. Mao kini mga igsoon ang mga Samaryahanon.
nagawali sa maayong balita sa tibok kalibutan, sa pagpahinumdum, sa pagpabalik ngadto sa sabakan sa Ginoo, sa pagsimba, pag-alagad sa Dios nga maoy nagabuhat sa langit ug sa yuta, sa mga katubigan, sa mga dagat. Siya usab mga igsoon nagbuhat sa hangin. Busa niining mga panahon na karon ato simbahon ang tinuod nga Dios nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Ang buhi nga Dios nga nagalihok, dili igsuon ka ng Dios nga patay. Wala ka na sila'y kalabutan sa imong kaluwasan. Dili ka na sila makadungog. Bisa pag-unsaon na nimo sila paghangip, pareho ra nakigstorya kag bumbong. Ang giingon dinhi sa Revelation 14, fear God and give glory to Him, for the hour of His judgment is come. Happy Sabbath o maayong udto, mga kaigsunan. God bless sa tanan.